Human sa 29 ka tuig sa pagkatanggong sa Kamara, gipirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Executive Order No. 2 o ang Freedom of Information Bill kaniadtong Hulyo 23, 2016. Kini pagsunod sa iyang saad sa mga katawhan sa paghatag og transparency sa mga transaksyon sa gobyerno. Ang giingon nga Executive Order naghatag og higayon sa mga Pilipino sa pagkuha og mga impormasyon nga gikinahanglan sa usa ka tawo. Kini sab naghatag og higayon sa pagtan-aw sa mga dokumento o mga papel sa mga transaksyon o mga desisyon apil na ang mga research data na gigamit isip basehan para sa public development. Ang mga tawo mahatagan og higayon kung sila mohatag og suwat nga naay pulong sa ilang kinahanglan na impormasyon sa concerned office. Ang suwat nagkinahanglan sab og deskripsyon sa mga impormasyon na gikinahanglan, ang rason sa pagpangayo sa dokumento ug ang identifikasyon sa tawo. Apil sa executive order ang mga government-owned corporations, mga state universities o mga colleges. Apan di tanan na mga dokumento pwedeng ipakita sa katawhan. Ang mga medical records, birth records, employment records, school records, mga transaksyon sa bangko o mga personal na impormasyon sa usa ka tawo ang pipila sa apil sa mga gidili na ihatag sa ubang tawo. Giingon ang mga opisyal na mobalibad og hatag sa mga dokumento mahimong moatubang o pwedeng kasuhan.